Makapi ka? Matian ka barangtal. Ay kay Chester. Ay, no shifter. Hindi ko nadala. Ado, sabi na daw. Nalinto. Bisa nga ka dito. Outboard, dali na po! Sila kaya doon. Pasawa yung kamong. Ang pagising. Sige! 5! 4! 3! 2! 1, go! Ingat tabi, ingat tabi! Leo, purungan! Side seat. RB category. Breakaway. First lap nila. Si Sean. Breakaway. Si Sean, tuloy! Kanan ka lang, kanan! Mamaruwa po. Recover. May na-counter. Sige lang. Okay, diretso Carl. Nice one. I-control lang ni Jel. Nice play. Gusto. Ano, bigla. Sige, tika putol 5
control ni Jeff? Ha? Key control. Karalasan. Yes! Willow! Si Manok ay siya. Nakadibil. Tuloy lang, Carl. Saro man lang ang nagabukod. Ha? Saro man lang ang nagabukod. Ito kanina. Diyan siya mabubukod. Yan po, second lap. Dalawang breakaway. Nag-away siya diba? Iyo. Ana, ako nga. Yeah, Jeff. Pa-third lap pa lang. Sean! Tiga pundo ni Jeb. Pa-third lap na po, pabalik. Ang init dito, guys. Ayan po, naghahabol. Shish! Balbalon. Champion. Debs! Glass lang ka yan! Ay, kabang nakabaw! Ay, doon! Magbalik yung sa finish lang! Magbalik yung sa finish lang! Pag-ikot nyo doon! Finish line na pabalik ka! Pag-ikot doon! Finish line na! Huwag ka walang gaya! Huwag ka walang gaya!
Guys, ang init na dito guys. Di na kaya guys. Silong muna tayo. Silong. Kaya na, champion. Second. Jersey. Jersey yun. Yan na po, nag-away na po. Ano ko papalit? Kaya pari kita kong dalawa. Oy! Jamar! Bakit? Alis na muna ka muna, be. Third. Puta naman pagpairalo ng gulang mo dito. Pasaw kong pandok mo. Ay, sala. Adi sa gito ang tao. Kata yan, kamay nagkatrimit sa likod, sino kayo mapalit. Dapat ka, Ivan. Nag-away na po guys. Yan na po, panlima. Congrats. Ay, congrats. Pai, para sa'yo to. Ang laban na to. Yaks. Nakarecord na yan? Yeah. Nag-aaway-aaway na sila guys, nag-aaway-aaway. Ay, nag-aaway-aaway na sila guys. Wala eh. Nag-away-away eh. Nag-aaway-aaway eh, para laro-laro lang eh. Laro-laro lang daw, away-away. Eh, laro-laro nga yan eh, away-away. Dito ba't sila talo eh. Goodbye guys. And sunod po is 36 above. Goodbye. Cellphone ko mo sa rin. 4, 3, 2, 1. Hinatayin natin yan. Tama video ako maray. Neutral. Neutral pa lang. Sinong U-turn? Sapuro pa. Sapuro, sapuro. Neutral lang, neutral. Sapuro pa, sapuro. Neutral pa lang. Oh! Ginitis talaga. Hindi ka na ako gusto. Puta, mayot kita. Ako mag-signal yun. Ano ni? Neutral, neutral. Neutral. Hanggang dumasaas. Yun na yun. Dol. Diretso ay pini.
Neutral pa lang. Boy! Pagkusina ako! Ang garo. Siguro po ka trucks. Sheesh, may pang-edit na naman. Hi vlog, welcome! Di pa man, relo lang. Relax lang. Makabusina ako! Carl, para ano Carl? Relo pa lang. Hey! Carl! Magbayad ka mo sa likod! Ulo! Ayan po, General Klase, sinusundan nila Lanuso. Ayan na po, ayun yung tawag na video ako maral. Buti naman po, hinta na ako sa lilipan. Genesis Klase, ang pagka mo! Derek Vale, nakakuat! Klap po ni Klap, nakapunto yan! Sila! Wala na to! Balik ka mo! Balik! Oh, nagkano! Ay! Pino! Pino! Sige! Carl! Putulin mo na, Carl! Libre ka mo. Sige lang, diretso lang. Likod ka mo, recover! Putol, pati kita darang tubig. Di ka mo magparada ra. Nalog ka mo, last two laps. Smile naman! Pabaya! Sabay lang? Makakawala. Di mo yata kaindra, di man kaindra. Di mag-entra? Puta palubat ng GoPro. Di mo cellphone? Op, Mar! Wala kami dara tubig. Malali ka nagbakal! Korpo atong duwa. Guys, kapulotos na dito guys. Sa ating bagyo, makakaroon tayo. Ako ngayon, Sa nauna! gumagasolina po siya at bibira. Tingnan natin. Natin nakagalat. Dito!
Uto. Tan, likod lang tan. Paano yan pali? Bira na. Pipon doon ni Genesis. Yagwag! Sige, Angelo! Sige na! Ang video! Ipakita mo kung sino ka! Aerodynamic dito! Video tayo ka cellphone! Pag TikTok! May na yan. Ikaw pala duwa-duwa. Parang puro pa na kita nagtulog ka dyan. Tama. Nakapan kong motor. Sige yan, tiga putol ni Genesis! Sige, diretso lang! Please! Ya, pang TikTok ya! Pang TikTok, bira! Sige, tigpupundo! Bira! Okay, Sige, malayo! muna ka. Ba't mo naman sa ibong? Ya! Mag-abot ka lang sa puro. Jess! Brum! Recover ka, recover! Sige, press sa likod. Hey! Hey, wala! Wara, nakabiliw na. Wala nag-checking sa kabulotes, guys. Nakabilo siya, guys. Mark Fred Giriba from Trim Prague Strong. Ayun na, nakawala na. Bukod tayo lang. Non, sacrifice non. Malapit lang yan non. Sige non. Non. Sige lang non. SK nag-aabol. Tatlong SK. Asang Hey, tugtog. Magtugtog ka non. Nag-aras ang Mali. likod mo. Nag-aras ang likod mo non. Eliab. Tumugtog ka. EJ. Ano tayo sa Sige. breakaway? Wala na sa Genesis. Paiton mo. Nagkalas. Bro, mga karong. Ha? Nagpus nga. Ito na. Ibang pagmati kayo. Yan. Buri ko kasi ang ilugay na pakachik na counter sige fresh. Sa likod pati sila kay kanina. Sige na, dali nyo mag-U-turn. Gay, banat. Abutan nyo na. Sabad, recover.
Sige lang. Mag-shifter ka, Trops. Tutok. Oh, may magpalit sa lusog. Palit lusog, palit. Para di na makagwat. Palit. Yan, tutok na sa likod. Oh, abot ka na yan. Pipundo nila kami sa likod, pipundo. Yan, abot ka na yan. Sige na, diretso. Pino. Sige, Pino, anay. Tapos, Pino ah. Andiyan na ka magpahingalo. Pag nakabot na ka mo. Yan. May battery pa, di kayo ba? Kaya mo lang yung mabuti ko pa. Yes, Pino. Doon, dugot doon. Yeah, ba? Sige lang doon. Doon. Dugot ah. Sayang sana. Sa Santa 5 eh. Kanan! Kanan lang! Ay. Andiyan na, sige lang. Dagdag ka mo, abutin ka mo sa piloton, dagdag! Guys, tatlong iskabulutis ang nasa breakaway. Ronald umali. Rampo lang beside yung uwi na sa likod. Uwi na. Sige lang! Bilo ka lang din to. Palit nun. Pakaya pag recover mo ka, boss. Swap. Noon, likod. Putas, Genesis talaga nagabugod. Kaya. Palit, maski palit lang. Na lang 11%. Noon, dukutin noon, tsaga lang. Sayang sa noon. Top 5 yun noon. May lusong masala. Tsaka lang noon, wala kami darat ng tubig. Nagkabagan ka mo. Palit, swapping. Kaya pagkalanag mo na yan. At may pang sprint pa ka mo. Putang tiis noon. Puno nga ba? Bawal magaba. Patagasa. Yan. Recover. Dugdugan mong til mo. Noon, tubig. Palit ka mo, yun nasa likod ka. Tutok ka mo, tutok. Saan? Palit ka mo, palit. Palit ka mo. Noon, dukat noon. Yes lang noon. Umahabol, Genesis base. Palit. Uy na, si Buban. Pagka U-turn, bigla. Sige lang, Janice, dugutin na. Carl! Control Control mo na. Berte, ha? Pasira mo Control. lang.
Kak, satu baris. Five ang kanyang dalaan. Balik! Uwi na si Base. Matagas. Matagas. Balik, balik! Kadamot na, oh. Guys, dapat may ticket kayo si James, guys. Sabi, buwan na. Hey! Hey! Wait! Tikatan! Balik ka, balik. Oray po, umusta na yan, umusta na yan? Tawag mo sutan. Dagat sana. Maintain nyo lang, maintain nyo lang. Balik. Yan ang prakit sa likod. Kaya ko tayo doon, sa kumpanya. Tukot ko ta. Oo, Liam. Abot ko ta siya, solo naman lang. Makarigas ka ba? Makarigas ka ba? Makarigas ka ba? Oo. Mga lang. Ta si Kibs. Tama na yan. Tubig daw si Buban. Ha? Si Buban. Ano yung taklit? Marara? Nag-video pa lang ako. Nice nun! Say, sala. Ayan po, apat na lang sila. Apat na lang naglalaban-laban. Magpuso na talaga si Non. Diyan ka lang Non, diyan ka lang Non. Non, pasiguro na ng pudyong Non. Ikaw ba? Sige, sige. Sabag. Dugdugan ko. Yan. Tubig pa yan. Non. Non, nari ko sana. Oo. Oh. Ako na. Kibs. Yan na. Magkari ko sana. Nice! Presko! May sabon ka dyan? May sabon ka dyan, Genesis? Ayan po, boleh na yan. Kibs, maya mo? Bubuhan na sa likod mo. Oo. Puro tabi na ba? Pasiguro, 1, 2, 3 yan. Non. Swap, swap. Goods. 1, 2. 1. Tirahin mo 17. Hindi ako kilala, anak. 1, 2. 2. Shifter. Halatang ko kung ko. Mano niyan. Hey! Boots! Boots!
Shout out. Shout out to sa akin. Pagbalik, sprint na, pagbalik, pag-turn! Pag-turn, sprint na, pabalik! Turn, pabalik, finish line! Non, recover non. Down, recover mo nun! Non, design mo na na. Boleh, bata naga 36 non. Trap pa siguro sa sprint. Hindi na ka magulang sa inutan! Sige lang dito sa gilid! Sprint na yan, sprint! Yan, tama yan nun. Barantayan na, barantayan! Kanino nga ba mapupunta ang kampyonato? Hey, reparo, reparo! Oh, ito na! Counter mo na! Lon, pirit Lon! All out Lon! Lon! Sige na, kaya pa! Sige na, arayo pa! Arayo pa! Arayo pa! Sige! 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 Sige, Ken! Patagas pa! Patagas pa! Sige! Diba? Sige, sige pa! Sige pa! Ubusin mo na! Ang may ngalo sa finish line! Sige pa! Sige pa! Uy na, sa likod! Sige na! Ubusan na! Ubusan na! Uy na, Ken! Ken! Suya na, Ken! Tulong! Tulong! Uy na, Ken! Suya na! Reparo! Reparo! Nainutan! Pantuman lang ito. Pantuman lang ito. Pantulo ini pantulo. Pantulo ito. Banto pa lang. 1, 2, 3 yato! Di man si Aaron si Clyde bagay ito. Si ano pa baga? Genesis? Ayaw pa lang. Pangapat, pangapat, pangapat. Di man yan, di man yan. Pangapat yan. Ano pangapat? Toledo. Toledo. Ito. Di man ito, di man. Pangapat! Pangapat, di man dito kay Tra. Pangapat. Pangapat. Nice nun. Boy, pangapat ka. Pag inapunta ka, sabihin mo pangapat ka. 5 and 6. 5 and 6. Panglima. Umali.
Pang ano siya. Gilid, gilid, gilid. Gusto niyo ba pang anong pang-pito? 6 and 7. Oh, pang anong? Di, pito. Pito, pito. Pang pito. 8. Carl. Siyam. Tan. Wala si Pons. Carl Tan. Ano itong sunod kay Contreras?